The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. James 4:8-10. Draw near to God, and he will draw near to you. Cleanse your hands, you sinners, and purify your hearts, you double-minded. Lament and mourn and weep. Let your laughter be turned to mourning, and your joy to gloom. Humble yourselves in the sight of the Lord, and he will lift you up. Proverbs 8:17. I love those who love me, and those who seek me diligently will find me. 1 Chronicles 16:11-12. Seek the Lord and his strength. Seek his face evermore. Remember his marvelous works which he has done, his wonders and the judgments of his mouth. Psalm 138 verse 3. In the day when I cried out, you answered me, and made me bold with strength in my soul. Jeremiah 29:12-13. Then you will call upon me and go and pray to me, and I will listen to you. And you will seek me and find me when you search for me with all your heart. Psalm 18 verse 6. In my distress I called upon the Lord and cried out to my God. He heard my voice from his temple, and my cry came before him, even to his ears. Excuse me. Before we start, sa atong Bible study, niladlawa, gikinahanglan ang atong paggamit karon. Sa prinsipyo sa 1 John 1:9, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Busa, dili ta maglangan, atong buhaton kini, o alang kanimo nga dili magtotoo, tumuo ka kang Ginoong Hesus, so ikaw maluwas. Let us pray. Magampot ang balaan mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo, ninilan sa mga adlaw. Nga imong gipadangat kanamo. Salamat sa imong grasya nga naglihok sa among kinabuhi. Bisan pa ning among pag-anhi dinhi aron sa pagpadayon sa pagtuon sa imong kamatuoran, grasya kini. Uban nila man kami, O Dios, pinagis pagtudlo ka na mas balang Espiritu Santo sa imong kamatuoran, aron kining among kalag mga tubo o makakabot na niya. Yan ang among tumong spiritual maturity, the capacity stage. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Mayang adlaw sa tanan nato mga subscribers, mga higala, mga igsoon diyan ni Kristo. Welcome na usab ning atong pagtuon sa bahin kini sa The Great Power Experiment. O karon ipadayon nato kining atong paghisgot bahin ni kagahapon atong gibiyaan katong bahin sa tulo ka espirituhanong kahanas, the three spiritual skills: spiritual self-esteem, spiritual autonomy, o spiritual maturity. Now, unas tanan, ang Biblia nagamando kanatong mga magtutuo to use
our mind, dili ang atong emosyon. Mao kani mando sa balaang kasulatan nga atong gamiton ang atong panghuna-huna, dili ang atong pagbati. So we need knowledge. Knowledge, knowledge, knowledge. Vitamin K, knowledge. Morning nagatuon kita do adlaw aron sa ingon niya na malukop ang atong pangunahuna sa pulong sa Dios. Saturate the mind of Christ to our mind. So, kay ang kinabuhi so sa kamagtotoo, kinahanglan nga puno kini sakay nga di kay balo kay alam the knowledge of the Bible or knowledge of Bible doctrine aron siya mahimo nga doctrinally smart. Ang atong Ginoong Jesucristo kanang padayon gyud nagmalahutayon siya. He maintained his plus H, sharing the happiness of God, bisan patuod sa unsa ng iyang gisinati samtang siya nagabitay dito sa krus. Ang kalipay sa atong Ginoong Jesucristo nagsumikad kadto sa iyang pagtuon sa pulong sa Dios as it is taught. Now, kung ikaw pangutanon, why do you attend Bible study? May mga tao mangutanan nimo, ano mo attend man mo Bible study? Ang hustong tubag nini tungod kay akong kalipay. Kalipay na ko ang pagtuon sa pulong sa Dios. Ug kining maong kalipay dili ni mausab gumikan sa mga sirkumstansya, sa mga katawhan o mga butang dili. It is what is inside kanako. So kining maong matang sa kalipay is what we mean in the divine viewpoint. Mao ni si Ginoong Jesucristo mismo nga nagaingon gyud nga kining maong matang sa kalipay that I have may be yours. Mahimo ha. Plus H. And we can attain this kind of happiness pinagi sa atong pagpadayon. Pagkamalaw tayon, masigihon, makugihon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Kining maong matang sa kalipay, wa ni magagikan sa bisag unsang collective action. And that kind of happiness may be full, hingpit, puno. Okay? Mo ba na Visayan? Full, tibuok. Now, it can be attained gradually, of course. It's progressive. Dili ni overnight nga maangko nimo no. It can be attained gradually. Pinagi sa imong pagkamalahutayon, masigihon, persistent, consistent intake of Bible doctrine. Sa laing pagkasulti, kini maugmad lamang pinagi sa ingnon ta by stages. This kind of happiness is unique. Dili kini kasagaran. By advancing in doctrine, atong makabot kining gitawag og pleroma stage, possessing this kind of happiness. Mao na kanang maungang ang sa diha nga makatungtong ka na niya ng maungang ang din. Imo nang masinante. Kining maong matang sa kalipay. So, ayaw pod kalimti gayod niya itong 10 problem-solving devices nga gisangkap sa Diyos kanato nga mga magtotoo. Operation RFFG, DPIHPO, Rebound, Filling of the Holy Spirit, Faith Rest Drill, Grace Orientation, Doctrinal Orientation, Personal Love for God the Father, Impersonal Love for all mankind, Inner Happiness or Sharing the Happiness of God, Personal Sense of Destiny, and Occupation with Christ. Moni,
ang napo ka mga paagis pagsulbad sa mga suliran. Okay, anto tas Proverbio 3, versikulo 13. Sa isulti diya in English. Nagkanayon kini, blessed is the man who finds wisdom and gains understanding. Now, kining wisdom, ang gisgutan bahin ini. This talks about metabolized Bible doctrine. Metabolized, gigaling na nga pulong sa Dios. Ug kini nagalibot-libot na niya sa atong panimuot. It's already circulating in the stream of consciousness applied to experiences in life. Mao wisdom. Whereas ang understanding, this is the perception and metabolization of application of Bible doctrine. Ako malikon, perception and metabolization and application of Bible doctrine. Mao na understanding. You gain perfect happiness, pinagi sa imong pagsabot. The only thing you can take with you. Mao ra na butang nga madani mo. Okay? Daghan mga tao maghisgot. Wa kay mada sa langit. Di mo mada ka na. Imong mga katigayunan, mga kalampusan, sa dili na ni mo da. Ang pulong sa Dios ra. Maura gyud na. So, what is minus h? Sige, matagisgot og plus h. Unsa man ning minus h? Kining minus h, minus happiness. Pseudo happiness. No say pseudo. Mini. A very temporary at good times. But it cannot stand or last at bad times. You see? Di na mula hutay sa panahon nga na ay kalisdanan. No. Dili. Now, okay. Minus h ka na. Unsa man pod ning gitawag og neutral H. Well, ang neutral H is a result of your following the laws of divine establishment. Neutral. Kaya nagsunod magkas mga balaod sa kanang imong nasod, imong katilingban, imong sosyedad. So nagasunod ka. You are kanang naga-enjoy kanining maong neutral H. Okay? Resulta lamang ka na sa imong pagsunod. Ikaw, you are a law-abiding citizen, matinumanon ka sa mga balaod sa katukuran sa Dios. Also, gitawag kini og divine establishment happiness. Mo nilaingan. Okay? Now, there are unbelievers who are more upright and morally good. Moral and upright citizens. Basta. Mo na. So, ang imong pagkamoral, pagkabuutan, dili na mo basihan sa kaluwasan. Dili. Nagasunod lang ka sa pamalaod sa imong nasod. Mao nga ikaw gitawag na upright and morally good. But not necessarily nga ikaw luwas. You see, nakita nimo. Now, okay, kining plus H. Nga naman gitawag mo ning plus H. Well, ako nakanggiingnan nga kini is a mental attitude. Mental attitude happiness nga kini that carries over to the eternal state. Madana nimo. Imo na mga unsa. Mada dito sa langit. Eternal state. Proverbs 3:13 ato man ang gi-quote kaganiha. Happy is the man who finds wisdom and who gains understanding. Now, kining akong malikon tong definition sa plus H, it's a mental attitude happiness that carries over to the eternal state. It is the monopoly of the believer who has reached spiritual adulthood. So, ang gahom sa Dios available to all church age believers.
Andam. Narana nimo mo pahimos ka ba niya o dili? Now the same kind of power was used and availed of ni Ginoong Jesucristo samtang din siya sa iyang unang pag-ani during his hypostatic union. Ang usa ka magtotoo nga pahimulos ni ini great power experiment will no doubt experience success diha sa iyong espirituanong kinabuhi. But again, it's a matter of choice. You see, naraman na siyang pagpili. Pahimulos ba siya niya o dili? You see? So muna, imong tinuyuan, imong kabubuton. Remember, wisdom comes from studying and studying with understanding. Plus H, ha, ang kadtong inner happiness, perfect kind of happiness, nga iha sa Diyos man, kanang masinati kini nato, mga magtotoo, through the wisdom inside our mentality. Again, we cannot acquire wisdom without studying Bible doctrine. Manina, huwag yun. Bisa kung saan niyo. Bisa kung sa pagkabuutan nimo, pagkahinimbaho nimo, mainampuon nimo, huwag kontra, labihang buutana, o gitamod gid siya sa kanang kadilingban, all of those. It is only through the wisdom inside our mentality. And we cannot acquire wisdom without studying Bible doctrine. Remember, sa itong gisulti ni Job, sa chapter 1, verse 21, naked did I come into this world, and naked will I go out of this world. Na, huwag matemada. Pag himugso na ito ni kalibutan na, huwag tayo na da. Hubo kita sa pagawas. Sa taguangkan sa itong inahan. Yung mubiya ito ni kalibutan na, hubo ngihapon, huwag tayo mada. Gawas lang kung unsa na sa sulod sa imong kalag. Iman ay gina. But the truth is, kitang mga magtotoo can bring with us to eternity God's truths, spiritual things that we stored up for heaven. Di ba gimanduan ta store up treasures in heaven? Do not kanang store up things nga temporary lang kini dinhis kalibutan. You see. In heaven, by the way, dito sa langit, ana nakitay dayo na kalipay, eternal happiness, ug kining maong kalipay plus H, madawat umaangkon sinati nato samtang aniya pagita nining kalibutan na we. You see? Uga sa manan nato makatuni. Diya sa pulong sa Dios ug sa imong pagpuyo, diya sa imong dapit nga may gahom sa Dios. Operational divine sphere. So, this can be acquired through what? By fulfilling God's plan for your life. Kanang gitawag og the protocol plan of God. And ang imong pagkabot na gyud excuse me, imong pagtungtong na niya ng ang nga spiritual maturity in phase 2. Now, ang atong Ginoong Jesucristo na nag-iya ni ining maong matang kalipay sa iyang hypostatic union. Mao ni gitawag lagi nato og great power experiment. Kasabot ka? Now, sabtani, get this. This is the only kind of happiness excuse me. Kinira ang matang sa kalipay nga dili mapiktahan sa mga sirkumstansya, sa mga tao, or by earthly things. Why is this possible? Nga naman, tubag?
Tungod kay ang pulong sa Dios nagalibot-libot naman diha sa imong panimuot. Ang atong panghuna-huna napuno na ni kini nga atong huna-huna, napuno kini, nalukop na kini sa huna-huna ni Kristo. 1 Corinto 2:16. Excuse me, kay murag ning sugmat sa ning atong paggilok sa atong tutunlan. So mahimuwag mo higop lang sa tagamay tubig to clear this up. So sorry for that. Okay, padayon kita dini nga itong pagtuki ba hindi yung hingpit ng kalipay. You see, isa may dili ganahan mo hisgot ko din eh. Now, mo ito kung gingon yung kung balikon na the only kind of happiness that can never be affected by circumstances, by people, and by earthly things. Mo ni, kini nga itong isgutan nga, matang sa kalipay. Buot ka bang musinatin ini? Then, it's not too late. O, kini will only be possible ato lamang kining masinati sa diha nga ato ng patuyok-tuyokon, palibot-liboton, ng huna-huna ni Ginoong Kristo dinhi sa huna-huna. We allow Bible doctrine to circulate in the stream of our consciousness. Kaya ang atong una-una nagkaroon na lukop na, saturated na with the mind of Christ. 1 Corinthians 2:16. Now, diha sa Lucas Kapitulo 2, versikulo 40, ang pulong sa Dios nagaingon, the child, ang pasabot si Ginoong Kristo sa iyang pagkagamay pangbata, he continued to grow and increased in wisdom. Iyang nakabot kining maong matang sa kalipay sud sa iyang prototype divine denosphere. You see? Anharaman yun na anharaman nato katuni diya sa sulod sa divine denosphere. Og sa Ginoong Kristo dito mga puyo. Gawas nga siya nagatuman sa protokol nga plano sa Dios. You see, protokol. Ang tuyo sa Diyos nga Amahan alang siyang kinabuhi. So, mo ng Hebreano 12:2 nag-ingon usab, looking unto Jesus, the author and finisher of our faith, who for the joy that was set before him endured the cross, despising the shame, and has sat down at the right hand of the throne of God. Now, kining despising the shame, ang atong Ginoong Kristo, wa niya baliha. He disregarded the shame. Wa yun niya baliha. He disregarded the shame. He did not mind those shame. Now, kung sa katutong upat ka advanced problem-solving devices, advanced, upat mi. Ang nag-una yun ni personal love for God the Father. So, not in personal love for all mankind. Katulo, kining plus H. Kining kalipay nga itong isgutan. Og ang ikaupat is being occupied with the Lord Jesus Christ. Now, the mature believer, okay, ang usa ka magtutuo nga hamtong na nga duna niining maong matang sa kalipay will not fall apart under pressure. Di yun. Bisag piiton pa siya, di yun siya. Kuha siya pag give up, no. Nga naman. Tungod, kaya na siya plus H. Sama niya itong gipanagiyang Ginoong Kristo samtang nagabitay siya dito sa cross. You see?
Nung sa ka magtutuo nga na nag-iya nining maong matang sa kalipay, di gyud mapiktahan na. And mao katoy nakapalig-on ni Ginoong Kristo. Mao ni makapalig-on nato ingon nga mga Kristiyanon. Like what our Lord Jesus Christ experienced while He faced His suffering dito sa cross. Ang atong Ginoong Kristo resisted the temptation to sin while siya dawat sa atong tanan nga mga sala. So, ang great power experiment ng Ginoong Kristo is a demonstration of the points of doctrine. Mao kadto ang iyang pagpadayag, pagpahayag, pagpakita sa mga puntos doktrina. Ang usa ka magtutuo who stays inside ining operational divine dynasty, mao man niya itong ngan sa atong divine dynasty, makes him strong. Mao ni makapalig-on kaniya to face any circumstances in his life. Bisan pag kalampusan man na o kanang kapildihan ba na, kapobrehon ba na, o kauswagan ba na, dili makapiktar kaniya. Kasi mo to, ang isinati ni Ginoong Kristo, o buot pod ni Ginoong Kristo nga, ato kining sination that we also can experience God's power. Di man niya, gahom ni sa Diyos. Dili ni ingon-ingon nga gahom, no? Well, nagpunan niya mo, tuo ka ba niya? No, di. So God's power is a sublime opportunity for every believer, and it is available 24/7, 365. Tanang oras, tanang higayon, mahimo ato kining pahimos na. The believer is supposed to know God's perfect process. Anong gitawag nato? Protocol. Kini atong ibang tunan mo ni ang perfect process sa Dios. How to avail of it. Thus, mahimo kitang mananaog nining atong spiritualong kinabuhi, eusebia or godliness. O may Grigong pulong sa holiness. Godliness. Dili holiness. Godliness ang atong pagkahiluna. Disgrasya sa Diyos. Diha sa grasya sa Diyos. First of all, there is that feeling of the Holy Spirit, and this can be acquired. Pinagsan sa. Be, ako kang hatagag pasulit. Kanus aman, kitang mga magtotoo, mapunan sa Espiritu Santo. Tubag, sa panahon nga kita mo gamit sa prinsipyo sa 1 Juan 1:9. Itawag nato og rebound technique. And thus, makasod na talayon nining operational divine dynasty. From there, gikan diha. Ang usa ka magtutuo avails of all of God's assets to use diha sa iyang espiritualong pagkinabuhi. Ang atong Ginoong Kristo migamit sa tanan. He used all of God the Father's assets, like sa residence in His prototype divine dynasty. Then He maintained plus H inside the divine dynasty. Ano to? Nagapahimulos dito. Ato, kuno ning sulayan. Be, kung wa ka pa makasuway, sulayan nato ni mauni kanunay gyud ang malmal ni Apostol Pablo kanato ng mga Kristiyano. Sulayan ninyo. Unsa ka nindot, unsa ka kulba, hinam kini mong matang sa kalipay. Di gyud maapektahan bisa unsa ini kalibutan na. Gahong guna sa Dios. Ang atong Ginoong Kristo panag-iya gyud siya og personal sense of destiny, of course. Samtang siya nagagamit ni ining maong
plus H matang sa kalipay. Ug siya nagahinam-hinam gisus pag tutok na dito sa unahan to his victory. Ang iyang unsa strategic victory dito sa cross. No. If our Lord Jesus Christ was able to handle and face any kind of suffering, apil na tong iyang paghukom kaniya dito sa cross by using God's power, ang magtutuo ana usab ni ining sama nga abilidad o katakos sa to handle and face any suffering in life. When our Lord Jesus Christ died, sa diyang pag namatay sa espirituhanon, ang iyang lawas gilubong dito sa lubnganan. Ang iyang tawhanong espiritu mibalik ngadto sa Dios nga Amahan. Apan ang iyang kalag diin mudong midong ngadto sa Hades to visit the place for the purpose of, number 1, taking the captives, ang mga magtutuo ngadto sa langit. Ikaduha, by proclaiming to the fallen angels in Tartarus nga si Ginoong Kristo victorious against Satan. Nagmadinuugon siya batok ni Satanas. Now, ano mang moadto man ng mga tao na may mga tao man to linaw sa kalayo, ano man. Muadto ning mga tawhana, people go to the lake of fire for their condemnation because of their volitions, decision to go there. Panagiingon lagi nato tinuyuan sa ilang buot. Why nagbuot nga muadto sila sa impyerno? Why nagbuot? Bisan ng Diyos, dili iyang kabubuton nga ang mga tao muadto sa impyerno. Dili. Gituyo naghimo o tukod sa Dios kanang maong impyerno o lake of fire alang ni Satanas ug sa iyang mga demonyo, dili sa mga tao. Apan ang mga tao migamit masilang kabubuton nga moadto dito. Giyon sa nila. Pinagi sa pagsalikway sa tanyag sa Dios nga kaluwasan. Tumuo ka lang kang Ginoong Hesus o ikaw maluwas. Di man sa muto. Mayroon mo sila, akasayon na. That is easy bilibisim. Di kumutuan na. That's too good to be true. Namo na. Ilang tinuyuan nga modto sila dito. Kaya ilang mag-isalikway ang gasa sa Dios. Tiyaw mo na. Katong gasa pagpakita sa gugma sa Dios sa tao. God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth on Him shall not perish but have eternal life. Kaklaro ba na? Di yung kang kasabot. Imo na yun ang tinuyuan yun. Wadto ka simpyerno. Namo na. People go to the lake of fire because of their volitions, decision to go there. Now, one cannot go to hell because of their sins or because they have not sinned. It is only because he rejected Christ as Savior. Namo na. Kapila na yun ito balik-balika. Subli-sublia. Mga pagaw ng mga ibang listang mga pastor, teacher, pagpadayag, pagpaklaro, pagpatinaw, niya, ang tao, gahi, tig-ang yun. Yung kasing-kasing. Kung sa ka-iyano ragyod, ang kaluwasan nga andam sa Diyos. Tungod kay dili man buot ang Diyos nga maglibog ang tao, iyang gihimo nga yano, para masabtan yung klaro sa tao. Apan, mangyod masabot ang tao. Kasi magtuman, magiging silang relihiyon. Matod pa nila kasagaran. Unsay among himatan, maupoy among pagkamatyan. Namo na. Tinuyuan sa ilang buot. So, muadto ang tao, dito akong balikon, muadto ang tao, lilaw sa kalayo, impyerno kay iya man ang tinuyuan. Iya mang
Unsa, kabubuton nga iyang isalikway si Ginoong Kristo nga manluluwas. Naibaw naman ta nga ang paagis kaluwasan pinagi lamang sa pagtuo lamang kang Kristo lamang. So, balik ko na po na ako. It is a matter of choice. So mo na atong gisgutan kining great power experiment. Ang kumalikon tong two categories of the great power experiment. Number one, the Lord Jesus Christ hypostatic union. Kung yung kaduha, great power experiment of the church age. Now, ang great power experiment ni Ginoong Kristo sa iyang hypostatic union, ang atong Ginoong Kristo migamit sa tanan nga mga kasangkapan, mga spirituhanon spiritual assets nga giandam gitagana sa Dios kamahan o gihatag ngadto kaniya. He did not use his divine omnipotence. No. He remained perfect. Samtang din siya din kalibutana, even to the point of his physical death. Kunya, ang great power experiment sa church age, ining panahon, katuigan sa simbahan. Believers of this church age, great power experiment. Now, ang pagka-omnipotente sa itong Diyos nga mahal, mao'y nagapa ka ng paligon, nagahatag og gahom ni Ginoong Kristo by restoring His body into a resurrection body. Nakaka na mabasa sa Acts chapter 2 verse 24, Ephesians 1:20, o 1 Thessalonians 1:10. Now, ang pagka-omnipotente sa atong sa Diyos na Espiritu Santo empowered our Lord Jesus Christ to be able to fulfill God's plan. Moto yung nakapalahutay lagi ni Jesus Kristo sa kanang pagtuman niya sa plano sa Diyos gamahan alang siyang kinabuhi. So muna, kining puntuha ato nang mabasa ni 1 Pedro 3:18. Now, ugma maghisgot na buta sa uban nga mga spiritual assets paghisangkap sa Dios kanato o gipahimuslan ni Ginoong Kristo samtang din siya sa iyang unang pag-anhi, first advent, o sa iyang pagpahimulos dining great power experiment. Din mo lang kita kutob sa pagkakaroon o ato kining ipadayon sa paghisgot. So ayaw sipyat sa pagpakiguban kanato ni atong pagtuon bahin ini great power experiment. Magampo ta. Bala na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo sa imong grasya. Among gipahimuslan ni adlaw ay naot nga kini mahimong panalangin dugang sa mga puntos doktrina nga niya na napundo sa among kalang. Salamat ng grasya o Diyos, bani kami sa mong pagbubuang, ilikay kami sa mga kabilinggan, dala kami pagbalik ugma dinhi. Pinagi sa gahom sa Espiritu Santo, kining tanan na mong pasalamatan sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen.